guys. Nanapod inyong atitsi. Magligo na po sa kong anak. A few moments later. A few moments later. Maniugot ta guys. Ampo na na. Amen. Igot na siya guys. Dali-dali na niya ampo. Mga unta. Naliot ko na ning amo. Kaya kayong panahon rin guys, pertinita. Yung apon, Subaw. Nami kayo mga kitaan. Hindi ganahan ako ng anak, kaya lamit ko ng sudan. Atong sudan anak? bango. Ang sudan no? Bango. Nagitawag sa English na milkfish. Ang saan sa? Milkfish. Nag-fish ko no? Pambantang isda mo na dito. A few moments later. A few moments later.
Uy guys, humana na gyud. So, dari na nahuman ang ato ang mga ganap karong adlawas tong kinabuhi sa akong kinabuhi. Atangin ninyo akong sunod nga vlog guys. O, salamat sa inyong suporta sa akong mga subscribers. Sa mga wala pa nakasubscribe, please subscribe mo o click ninyo ang notification bell para update mo sa akong mga bagong videos. Bye bye. God bless.